Mag-harvest tas atong mga mushrooms. Kini bukaw kayo. Nindot siguro panahon. Ako bukaw. Sir Paul, tuwa ba si Jakuan? Tuwa si Jakuan dihay, uli. Kani murag dili pa pwede ni. Ari-tari pikas. Sus Ginoo na dito kayo. Bukaw kayo. Dagko siyang kuan. Dagko siyang lusok. Ari basta magtiyaga, magilaga gyud. No. Kayo. Dagko buaw. Kantos. Gani kuyo siya pagkatubo kay. May pa. Kira na siya. Ari pikas, ilagyan dia. Rambutan. Sabaw. Gagmay na niya kay mani ang dugay na may gagmay na lang siya. Ulihan na po. Dahil kasi natin makapay pag-harvest unang bunga pa na unang bunga bukaw. Ayo. Guwapa kayo, muras gawid, muras ga video ba da? Muras ga video, guwapa Roy, mura po ga video Roy. Mas puti ang kuan, puti buaw ang bagong kanto di pa na pwede. Ano pa na siyang hapon.
pa. Kani pa na. Mag-harvest ta twice a day. Buntag o gabi ay buaw oh. Ano siya? Ari sulod po. Gahit si harbison kay First harvest pa niya. so nakakapit pa. Ini pwede na ni. Ini pwede na ni. Yan na pong hapon ang uban. Yan, ikaw man na itong harvest, mag-spray na punta. Itong buuan. Buuan na to kay arong tubo. Ano? Ano may mapili ari. May na si Jack tubo. Spray ta. Ano niya itong harvest? Ano niya itong harvest karong adlaw, karong buntaga. Ang uban, niya na pong hapon. Ang tanawa. Basta may kugi, magtanong niya. Kaanig yun. Kira ni?